lamang ang imong mga giahak. Upaya kining dughan ko aron dili ako masugama. Unsa may hinungdan imo akong gitaligdan. Sa walay igong nga rason imo akong gibiyaan. Gikan sa Bitok Bitok Drama Productions, ang pinakauna nga live comedy drama sa balat ng radyo. Ang drama nga way klaro pero makaangat sa ekonomiya nato. Ang drama nga makapapukaw sa kagahapon pero dili ka makamata kay bilar gihapon. Ang drama nga magsigi kag katawa kung masubraan didto ka sa mental mo tugpa. Ani ana ang Gugmang Giaha, Gugmang Drama Edition. Drama Edition. Oo, dinala ko ni makaya ang sitwasyon. Baho kang ilok. Unsa, maura na nga rason. Gusto ka makipagbulag tungod kay giingnan tagagbahog ba maura na. Nabikil dayong ka. Ayaw mo pagbuot. Ayaw ko ninyo buot kay hako ning kinabuhi. Magbuot day mo kung gusto ko mag-ML. Ayaw mo pagbuot kay ako ning kinabuhi. Ang tingog sa lalaki, Bernie Bitok Bitok. Ang tingog sa babae, Bernie Bitok Bitok. Ang tingog sa tiguang, Bernie Bitok Bitok. Iya na lang tanan para dili kalas og budget. Directed by Bernie Bitok Bitok. Og ani ana ang tigbasa, ang Hilas King, ang baboy nga naay dimple, way lain, Bernie Bitok Bitok. Kung muna kay gibati sa imong kalawasan, ayaw na paghulat nga mo grabe ang tanan. Mag-asigo ka na, epektibo masaligan, huwag kang nambalatian. Sa asigo kumpleto ang imong kayuhan. Healthy life, happy ka, protektado ka pa. Mag-asigo ka na, epektibong masaligan. Mag-asigo ka na. Testimonya sa kayuan atong paminaw. Okay sir, may buntag. Kamuntag po. Kasi kayo tingalan ito sir. Ito si Alex Tamini. Taga-asa man ka sir? Taga-upper Langgangan. Ito man ang imong paggamit sa Asigo Herbal Capsule sir. Asigo. Kira na ko ang asigo. Kaya normal naman akong dayon. Di na magsakit akong ulo. Kada adlaw imo na ako tagsa kapsul lang. Pila na magkikatuig gagamit sa Asigo Herbal Capsule? Usana katoy karon. Usa katuig na? Obserbahan ako. Kaya may mong po. Pati di mo lawat? Kaning labat sa akong ulo. Then usay kang CR ko. Kabawas. Kalibang ba? Dali na kayo. Munang mangita ko aning kambala. Okay. Pero kay tibong ko. Di nang usa may atong aghat sir sa atong mga kaisunan nga. Sila po, mupalit sila aning tambala kay bisan ako naka-observe rin mga iba nga may maging tambala. Kasi kayo tingalan ito sir? Ko si Alex Tamini, Upper Langgangan. Salamat sir. Napamatudan nga masaligan og epektibo gayon ang Asigo Herbal Capsule ug Asigo Plus Herbal Coffee. Busa kung ikaw adunay balatian, sulayi ang Asigo Herbal Capsule ug Asigo Plus Herbal Coffee. Mapalit sa inyong mga suking butika. Testimonya sa kayuan atong paminaw. Mga higala, paminawa kining testimonya sa nakasulay na sa Asigo Herbal Capsule. Date of birth, taga
Villanueva. Akong papa, Ashigo capsule o Ashigo kape. Kuan siya kanang yang dugo bitaw kay 90/200. Munang mao yang mong gimintin siya, nadala naman siya sa ospital niya. Di siya kakuan, hinay kay siya mulakaw niya. Mao na mong gimintin karon saya karon nakalakaw na siya. Ashigo. Oo, tinuod jud. Promise na ang Ginoo sa langit. Nituod jud ko kay naulian jud akong papa. Nga moinom sila og Ashigo. Kay makatabang jud akong papa naulian jud. Napamatudan nga masaligan og epektibo gayon ang Ashigo Herbal Capsule ug Ashigo Plus Herbal Coffee. Busa kung ikaw adunay balatian, sulayi ang Ashigo Herbal Capsule ug Ashigo Plus Herbal Coffee. Mapalit sa inyong mga suking butika. Gusto mo bang magpa-slim o mabawasan ng taba o fat sa katawan mo at mapalitan ng healthy muscles and tissues? Isa sa mga paraan nito bukod sa pag-ehersisyo ay ang pagkain ng mga healthy foods na sagana sa protein at fiber. At alam nyo ba na ang soya beans ay isa sa pinakamataas na source ng protein at fiber? Ang soy protein ay 2 beses na higit sa karne, 4 na beses na higit sa itlog, at 12 times na higit pa kaysa sa gatas. At ito ay plant-based protein na di gaya ng animal-based protein na hindi maganda sa katawan kapag nasobrahan. Ang soy protein ay makakatulong sa pagtanggal ng mga taba at kolesterol sa katawan para mabawasan ang iyong timbang at maiwasan ang sakit sa puso. Ang soy protein ay meron ding taglay na anti-aging properties para mapanatili kang may younger looking skin. Ang soy fiber ay nakakatulong na maiwasan ang constipation o paninigas ng dumi na dahilan ng mga sakit sa bituka o colon cancer. Subukan mo ang VG Soya Coffee. Ang VG Soya Coffee ay gawa sa non-GMO at organic na soya beans na whole grain processed, roasted, and refined na pwedeng gawing diet meal replacement o breakfast cereal na rekomendado para sa gustong magpababa ng timbang. Inumin ang VG Soya Coffee 30 minutes bago kumain. Rekomendado din ito sa mga kalalakihan na nais madagdagan ang mga muscles sa katawan gaya ng mga bodybuilders sa gym. Inumin ang VG Soya Coffee 30 minutes after meals. Ang VG Soya Coffee ay meron ding sangkap na mangosteen, malunggay, ampalaya extracts at psyllium husk para siguradong mapalakas ang iyong energy at immune system. Kung mahilig ka sa kape, eto na ang pinaka-healthy na kape para sa inyo, ang VG Soya Coffee. No caffeine, no preservatives, no chemicals added, non-acidic and all natural. Tangkilikin ang gawang Pinoy. Order na! Miramax, Miramax, Miramax. Grabe yun kagahi. Pwede cute ka lang Miramax, Miramax, Miramax. Ang walang asawa. Balik ang kagana, di basta't maluya. Miramax, Miramax, Miramax. Hello mga bana, malipay mi nga puotan mo. Mapinagkaon, wala mo'y bisyo. Sakto ang inyong remittance para sa atong pamilya. Pero dili lang diha kutob. Dunay espesyal nga kalipay nga among gipangita. Di ba mga asawa? Maunang maglagot gid mi sa panahon na kami manguhit. Unya kamo dayon ragtakilin. Feeling namo nga dili na mi gwapa, dili na mi humot, dili na mi lami. Di ba? Makapawala og self-confidence? Busa, aron haruhay ang panimalay, way talikdanay. Ha mga bana? Og aron kondisyon ka, sundugan ni siya. Tinuod na mga pare, doon ay pinasahi nga responsibilidad kitang mga lalaki. Ang problema kay dili na makakaya. Sige, kini ang tumara. Beramax Capsule! Wa na ilangan-langan, tumar na sa Beramax Capsule! Programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Kahiya, oy! Trauma Vibe Session. Jopay, kamusta ka na?
Palagi kitang pinapanood, nakikita. Jopay, pasensya ka na. Wala rin kasi akong makausap at kasama. Huwag ka nang mawala, huwag ka nang mawala. Dadalhin kita sa aming bahay, di tayo mag-aaway, aalis tayo sa tunay na mundo. Dadalhin kita sa aming bahay, di tayo mag-aaway, aalis tayo sa tunay na mundo. Good morning! Kamusta na ba? Good afternoon! Good noon, maayong gabi Ano po ang programang walay politika, puro lang yun pagkatawa. Nag-iisa, Wako'y kalo na. huwag ka nang mawala, Membro na ko sa kuanan ni ka nang mawala. NPA, naong puro agtang na taan ni mga igala. Giyahak na naman. Dadalhin kita sa aming bahay, ¿Cómo estamos, mi amigos, mi amigas? aaway, aalis tayo. Ano yan ang iyong giatangan nga programa, ang gugmang giahak. Live comedy drama. Kauban, siyempre, si Brother Bernie Bitok-Bitok. Aalis tayo sa tunay na mundo. Kung asa man mo naminaw karon, mayong adlaw, mayong gabi Sa atong mga radio partners nga naminaw karon. Ibuok Mindanao, Radyo Serbisyo 94.3 Nasipit, Agusan del Norte. 106.9 Butuan City, Radyo Katribo, Philippines. 97.1 Hinatuan, Surigao del Sur, Enchanted FM. 94.9 Partner Radio sa Oroqueta City. 97.1 Mix FM sa Plaridel. Og 92.5 Mix FM sa may Aluran, Misamis Occidental. 100.7 Tambuli Infinite Radio sa Kidapawan City. Og diya sa 100.7 Metro FM Tibalog, Santo Tomas, Davao del Norte. Sa Pangantukan Bukidnon, Oswag Radio 87.5. Og sa Taguluan, ang Miss O Radio 87.5 Taguluan diya sa may Balay ni Notchka. Og sa Cagayan de Oro, sa Strong Radio 90.3 Cusgan. Daghang salamat sa atong mga radio partners. Naglago po, naglagapak. Og siyempre sa tanan mga naminaw sa atong online, sa atong Facebook page nga Bitok University. Basin wa pa mo naka-follow, wa pa mo naka-like ha. Follow og like na sa Bitok University. I-search ang i-search. Tapos i-type ninyo Bitok University. Yun, paki-follow, paki-like, ha? O nga, ga-message mo diha. Hello sa inyong tanaan. Labi na diha ni ko ano? Joshua Bacor. Greet daw siya sa Bacor family. Nag-PM siya sa tuwa sa kuan. Bitok University. Salamat ha. PM lang mo. Bisag asa mong gibutang ni kuan. Bisag asa pa mong gibutang. I-PM lang ko ninyo ha. Para ma-shoutout mo mga igala. Sumora to.
Simulan na po natin ang ating alamat. Ito na po ating letter for today. Gusto ko na lamang ang imong mga giahak upay akinindughan ko ano nili ako masgama unsa mahinungdan imo akong gitaligdan sa walay igo nga rason imo akong gibiyaan. Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Kahiya, oy. Dear Brother Bernie, bitok bito. Mayong adlaw ganimo, Brother Bernie, bitok bitok, idol konsihal. By the way, ang atong gugmang giyahak, giatod ka na to sa Ashigo Plus Herbal Capsule o Ashigo Plus Herbal Coffee. Ang Ashigo Plus adunay sagol nga ashitaba. Kaning ashitaba usa ka iladong herbal nga mismo diya sa Japan. Maoy ginagamit sa mga Hapon, mga igala. O para madali ta, paki-google na lang, paki-google. May nakalami karon no, kaya na internet ba? Kung di ka mo to o nga ha, tinod baka lang gisultian ni Brother Bernie bitok-bitok. So yung pagtuon mo sa kung imong kagalingon, Brother Bernie, ha? Doktor ka, ha? Muna akong giingon nga i-google na lang ninyo para madali ta. Ang usa sa main ingredients sa atong Ashigo Plus Herbal Capsule o sa atong Ashigo Plus Herbal Coffee, munang dagan na kay gagamitan ni kaning ashitaba. Kaning ashitaba o sa herbal nga gikag Japan nga ginagamit nila ni gikan sa dahon, sa ugat, sa lawas. Karon na nanis Pilipinas, ang uban ginalaga, na uban ani ginabulad, sa uban ginahimo, ginasagol sa gulay, ana ba? Kani ato ning gibutang sa kapsul, gidungagan pa ginatog turmeric o guyabano extract. Usa sa pinakanindot nga epektibo aning Ashigo Plus. Kini motabang sa pagbaba sa atong taas kayo nato nga blood pressure. Basin dugay ra mo gaantos dia or ginabaliwala lang na ninyo na inyong hypertension. Hypertension or high blood na pressure. Dali ra man kayo pagsulbad.
Kung kamo high blood, una, ang number 1 yun yung buhato ng inyong diet, inyong kinaon. Saktong diet, kaon-kaon san mo gulay. Lean protein, low-fat dairy products. Likay na sa grabig parat. Pagkaon yun. Ikaduha, exercise. Baklay-baklay pag may time. Dili kailangan man mag-gym. Baklay-baklay, usahay, sayaw-sayaw, medyo may pinazumba-zumba. Ano ba? At least daw, matod pa nila matag simana. Matag simana, dili matag daw at least na kay 75 minutes nga intense nga exercise per week. Oh. Almost 1 hour lang, isa ka oras lang sa usa ka semana. Kanang grabe yun nga exercise, baka ng panington yun ka. Kana mo na isakto. O siyempre atong timbang, di palabi. Tapos ang stress gayod mga igala. Ay pala big stress. Unsa ang paglikay sa stress? Ayaw mo sigpaloan ng mga Facebook nga kakasapoton mo. Tingala ko sa ubang tao kay ang nakalamin mo ko sa Facebook kay pwede ni mo dili ipalo ang tao nga di kaganahan. Ang tingala po ko sa mga tao, labi na sa mga marites. Kung kinsa to'y di nila ganahan, mo po'y ganahan nilang paluhon. Tapos matag-post niya, maglagot ka. Tapos mag-comment-comment din ka. Ayaw, taon mo pagpa-stress, mga igala. Ginoo ko. Follow mo atong mga Facebook nga maka-encourage nimo, maka-inspire nimo, makatabang sa imong negosyo, makatabang sa imong kaugalingon, makapakatawa nimo, sama sa Bitok-Bitok University. Sama ni akong programa, ano ba? Minaw ka ni, para katawa-katawa lang ka. Likay ba sa stress? Mamoy. Ayaw mo, sige, sunod-sunod ang mga tao nga makasapon ninyo. Follow na mo sa Bitok-Bitok University para magpampag-good vibes everyday, ha? Tapos, ay kalimti, manambal, magdugang og food supplement, mag-Ashigo Plus Herbal Capsule o Ashigo Plus Herbal Coffee. Dagan na kayo nakatesting nini. Testimonya sa kayuan atong paminawon. Ane, pakulan. Tapos sir, may sakit po sa kasing-kasing, dugay na akong ibate. Nagkayon na po siya sa kuwan, isa kapad. Usa kapad nimong nainom, nakita nimo ang alibyo? Oo, naalibyo. Ano nakasulti man ka na alibyo? Usa di ang dati nimo nga wala pa kakainom mo sige bati sa mulawas. Kapoy. Hangak. Oo. So sa napulo lang ka capsule, ang tayong tagatuig nimo nga sakit na tabangan lang sa napulo ka capsule sa usa imong ginom? Ashigo, wow. So kung anaay mga naminaw na to, kung sa may imong i-recommendar gadto kanila nga ilapo pag-inomon. Magkuhan lang po nila nga mag-inom po sila sa Ashigo kaya makaayo kayo sa mga sakit bisan sa nga sakit kag ibate. Napamatudan nga masaligan og epektibo gayon ang Ashigo Herbal Capsule ug Ashigo Plus Herbal Coffee. Busa kung ikaw adunay balatian, sulayi ang Ashigo Herbal Capsule ug Ashigo Plus Herbal Coffee. Mapalit sa inyong mga suking butika. Mapalit ang atong Ashigo Plus mismo po sa radio station na inyong gipaminawan karon, ha? Pwede sad mo mag-order sa Shopee. Pwede sad mo order dili per box, per banig lang imong gusto para mo testing sa kag mga isa or duha ka semana. Para makita nimo ang alibyo o makita nimong epekto sa imong panglawas. Again, ang atong Ashigo adunay asitaba. Og di lang ka na asitaba, gibutangan po na og turmeric o gibutangan po na guyabano extract. Pagkadabis-dabis gid, ha? Ay kalimti Ashigo Plus Herbal Capsule o Ashigo Plus Herbal Coffee. Ang atong gugmang giyahag, yatupog ka na to. Salamian nga VG Soya Coffee. Ang iyang flavoring murag kape pero actually wala flavoring ra na siya. Kay kani 100% gyud nga usa ka soya drink.
VG Soya Coffee. Himsog nga panglawas, batasala ang pag-inom sa VG Soya Coffee. Aniya si Dr. June Iyana, Doctor of Ministry of Naturopathy. Higala, ang kahimsog sa panlawas mo ay isa sa pinakabahandianon nga gasa. Atong ampingan pinaagi sa pag-inom sa VG Soya Coffee. Non-caffeinated drinks gikan sa mga pinili nga sangkap sama sa soya beans. Ang soya beans isa sa mga orihinal nga kalanon nga gituga sa atong magbubuhat Genesis 1:21 mga kalanon nga gikan sa tanom. Ang soybean na ilang adunay taas nga nutrisyon ug isa na niini ang isoflavone compound nga magamit sa ato lawas sa paglikay sa mga balatian sama sa heart disease, cancer, osteoporosis ug uban pa. Ang taas nga fiber niini nga makatabang sa pagpanormal sa blood sugar, hypertension ug makaayo sa ulcerasyon ug constipation. Gisagulan sa wheat, corn ug psyllium husk ug gipalambo pinagi sa mga sangkap gikan sa ampalaya, malunggay ug mangosteen fruit extract. Kini nga kombinasyon sa mga tanom garantisado nga makatagbaw sa panginahanglan sa ato lawas aron malikayan ang mga balatian ug magpabilin diha sa kahimsog. Kini si Doc John Iyana, Doctor of Ministry in Naturopathy. Magaingon, himuang medisina ang imong kalanon, batasana ang pag-inom sa VG Soya Coffee. Himsog nga ilimnon, himsog nga panlawas. VG Soya Coffee. Ginama sa B-Money Partners Incorporated Wellness Products. VG Soya Drink Mix. Sa mga diabetic, sama na ko. Ano yung basta magtapi ko diabetes, mubandagin sa ko. Sa mga diabetic, pareha na ko. Ang nakalamian ni atong soybeans, aduna kini mubo kayo nga glycemic index. So, dili gini siya ingon nga perting tamisa ba. So makaregulate ni siya sa atong blood sugar level o makabenepisyo kanato mga diabetic. So katong dili hilig yun og kape, pero coffee flavored man ni siya. So lami kay siya, mabusog pa ka kay soybeans man ni. So kung nag-diet sag ka, bagay kay ni, naman ni siya fiber content po ning soybeans. Nindot kayo mga igala. VG VEEGEE. Available ni siya sa Ororama, sa Gaisano o sa SM. Pwede po mo mag-order sa Shopee ani. VG Soya Drink Mix. Mayong adlaw kanimo, Brother Bernie, bitok-bitok. Itago na lang ko sa pangalang si Jenjen. Igsoon ni Janjan, pag-umang ko ni Junjun. Only in the Philippines lang giningan yung mga pangalan na magbalik-balik. Ha? Sa Amerika na ba ko nito? Arthur. Kevin. Mark. Kulay nga na, no? Sa Pilipinas, sa gining balik-balik ba? Jen. Bao. Lato-lato. Itago na lang ko sa pangalang Jen. Bago lang ko nagminyo. Last year lang. Og naminyoan na ako akong dugay ra kayo nga boyfriend nga itago na to sa pangalang si Jongjong. Tuloy-tuloy pa ng swerte kay pag humana mog minyo. Nakasulod dayon pagka-pulis si Jongjong. Ang sender si Jenjen. Ang iyang bana si Jongjong. So si pangalan sa anak na ron, Jongjin. Disulod o nakasulod isip pulis si Jongjong. Dako among pasalamat kay at least sa bago pa mi o bisag bago pa ming minyo. Nakatrabaho dayon diretso ang akong bana.
puso, siya pa rin ay gugustuhin ko. Lang. Uy, mata na. Maligo pa ka, mag-duty na biya ka. Diba? Swerte kyo kay taba. Mo gining nakanindot nga magsigitag simba ba. Kaya at least bago patang minyo. Tapos, sa tanan ni mong mga nang-apply ni mga batch, bro, ikaw rin kinakapasar. O laliman ka? Sa inyong batch, ikaw biyay bugokon, pero ikaw mo'y una nakasulod sa pulis. Grabe sa ka sa bugokon. Dili ba sa imong mga barkada, mga grabe beto sila, mga honor beto sila sa high school. Ikaw di bigyo ka kuan. Apit lang ka na honor kay abay nimo tong first honor. Pero ikaw ba nag-ingon nga dili ba ka honors class, pero tanawa ka ron mas nakauna pa nung ka nakasulod pagka-pulis kumpara sa ilaha. Siguro di mo sila mag-pray kang Papa Jesus. Sa bagay, tama sana ba? Morning nakakuan sa to kay sige mangutag ampo gud. Tapos ga-donate pag og bangko sa kuan simbahan. Tapos dako pag datong ginabutang sa halad o tanawa, di ba? Ni effect gid ay nga binason kay ta. Mao galing mo akong giingon mo nang pag birthday ni father, tagaan ginato siya glitson ha sa imong sweldo. Sige. Sige na kay dungan na lang po dayon ta kay mag-duty na po dayon ko. Kabalo ka lang. Napaday ko'y gusto nga may tabo ba? Unsa man? Mas gusto ko nga kuan. Dari na lang ka sa balay, di ko gusto nga magtrabaho pa ka. Kasi pasabot ni mo. Kung medyo dako-dako na akong sweldo, regular na rin ko. Sa bagay, wa man ta nagrintag balay kay atuan naman sa imo maning magpapa. Kung ako lay pabuton, mas ganahan ko nga narakas balay. Di ko gusto manarbaho ka para puhon. Di lang ka, bantay lang kas balay, bantay kas mga bata. Ana ba? Sigurado ka, ana? Basi unyag dagang kita mga bayro nun. Dagang pabeta gusto paliton, palit patag refrigerator, washing machine, tanapan na imong motor nga. Sige lang kagilis-ilis og tambutso. Mas ganahan ko ato imong palitong nga tambutso nga gaatubang sa driver. Kaya lagi na. Ako mga gusto good nga, di na ka gusto di ka mahago ba? Akong gusto nga, nara ka perminti nga matag uli na ako. Nakaandam na ang kuan, pagkaon, ana ba? Muna akong gusto. Sigurado ka, ana. Sus, sa bagay ka na imong sweldo, borag kaya man apason, siguro magtinda-tindahan ta diri, ana na lang. Para na kay kalingawan gamay, mas ganahan ko nga, narakas balay perminti. Uy, sigurado ka ana, Beshi Boy. Sigurado yung ka na nga desisyon, ha, Beshi Boy. Mo may gusto sa kumbana, uy. Gusto ko niya ipaundang ba? Ala, uy.
Kasi di ang gusto niya nga lumluman lang kadiha sa inyong panimalay. Na lisod na pag yung kain na ka na ka sa inyong panimalay ay kay perminti lang ka na sa inyong panimalay ay tapos na lang ka perminti sa inyong panimalay ta nara ka perminti tawa kay buhaton sa inyong panimalay ta nara ka perminti sa inyong panimalay ba. Bes, wag kay klaro mo istorya bes ba. Di ang ako manggod kung nara ka sa inyong panimalay so nara ka sa imong panimalay. Laka boring kayo ana uy taon sa lugar. Ang gusto niya nga, para daw malingaw ko, basig magnegosyo-negosyo mi. Magtinda-tindahan. Tapos dapin mo na sa dalan ang among kuan, among balay. Basig siguro paggabi, magsugba-sugba, ana-ana ba? Ala, uy. Uy, kabalo ba ka, bes nga? Potential biyak yung ka nga, borag ikaw mo'y mahimong supervisor di sa itong trabaho, ay. So, manay mong bana, uy. Makasabot po tanan sa imo ha nga di ba lisod sad biya kayo nga nara ka perminti sa imong panimalay kay kung nama ka sa imong panimalay nara ka sa imong panimalay. Masabtan mo sa nakakumbana. Siguro sa manggod pag magtrabaho ta pag muuli siya kapoy kayo ako po mo papoy pag-abot nako way magluto. Sana sa buntag pod usahay kung dungay mi makamata. Tungod kay magtrabaho sag ko, way maglutog pa mao. Dawaton ako na sigurong kamatuoran kay minyo na manggod mi. So kailangan ko mo serbisyo. Anak gi siguro. Kailangan ko nakatutok 24 oras. As in final na yun na siya, Beshi Wap. Final na yun na, uy hala, uy. Mamista ka, Beshi Wap. Kano sa mga gusto mo undang? Kano sa amang ka? Unya na karon mga 5 minutes. Actually, nagpadala na ko og kuan resignation letter. So mo ato nga basin kutob na lang ko karon Biyernes. Hala, oy, mamista ka, Beshi. Ube. I miss you good, Beshi. Says, ay, minganggi kas ako? Mingang ko sa mo, Beshi. Oy, nanimaho manog kuan, oy, plastic. Like ka, Beshi, oy. Mingombi ko sa mo kay ikaw, bigyan akong Beshi Wap. Dili ka rin yung kay istorya dili sa mga problema. Ano, wampa. No, oy, kisa naman yung kay istorya na kuan ni, oy. Na, kung wala na ka na, ako na lang ni istorya ng mga aparador diri. Bahala din ni sila manubag, pero kanina lang mga aparador uban pa, kaya abot na akong mga kauban na to diri. Di magiging nila istoryahon, oy. Alang nga, kami tanan imo mang giutangan, tahantog karuwa kay bayad-bayad. Mao ba? Uy, Besha, tuod ba ang imong utang nako? Mahawa na lang ko. Wala, Beshi. Kadyo lang, Beshi. Matusa ko sa warehouse. Ipatawag ko, Beshi. Kadyo lang, Beshi, ha? Kapag ako'y nagmahal. Mayo kay nag-resign na ka. Tama ba yun ka nitong desisyon? Mahadlok man ko Basiyo niya itong mga bayro nun maglakad ta ba? Tapos, makulbaan sag ko kay basiyo niya maboard ko diri sa balay. Ay, napakunahon na. Ang ako nga kampante ko nga nakadiri sa balay. Ako gatarbaho dito, gakayo dito. Pag uli na ako, naigahulat na akong asawa. Nga bagong ligo, humot kaayo. Wala na mamanti. Ano ba? Nga ka na ako na lang huyupon. Mualis nga na dayon. Samog kay ka lang ba? Ayaw ka bala kay Kadlok. Gwapo naman ang dagal na niya ako ang pagkapulis. Dagan man yung mga benefits. Benefits? Dagay benefits. Pila ka ay sa benefits? Ha? Pila ka ay sa benefits? Murag, kuan man siguro? Tulo? Oh my God, bugokon, di ka lang. Ano nasulod mga pagkapulis?
Benefits mo ka? Usay tulo. Benny. Oh? Duha. Sige, benepisyo na itong istorya. Benepisyo. Siguradoan lang gina, nga mabuhi gin minimo. Ay bala ka. Mabuhi lagi ta mo. Speaking of nabuhi, tanawa galing. Uy, noon sa man nabuhi lagi na. Nabuhi kay nagtumar ko ganina nagbira Max Capsule. Nadunggan ako ganina sa radyo. Niadto ko sa ilang radio station, nagpalit ko Bira Max Coffee, Bira Max Capsule. Kaya pila na lang po nagkog Ashigo Plus Herbal Capsule para sa high blood ni mama. Ganahan kay ko, tanawa galing. Gahi kayo. Ala pero dugay-dugay na sad na to, wala na to ma-iskwala ng imuhang gutter ba? John, may gato na ning tuliron kay murag dugay-dugay na ginawa matulid ba? Mao lagi na akong giingon ba? Mo sa na akong ganahan nga di na ka magtrabaho kay matag-uli na ko, pwede na ta magsigi og tul-its gateran eh. Kay kapoy katong kita do ga trabaho kay kapoy sa kapirmi. May ni karon kay Anli na ba? Adyo lagi na inaya na to ha. Agay. Ay kay palabig singgit kay madunggang kaspikas. Inainaya ba? Agay, John. Inainaya lang. Ginainay bitaw na ko. Agay. Hiwi anak kay ano eh. Kadyo lang itong paspas ang gamay. Ay, hinay lang. Hiwi na kaya man din eh. Kailangan magiging ni istri itong nagmaayo na papaspas. Kana. Kana. Agay, John. Nagdurusa, ngunit ayokong may makakita. Kahit anong sakit ang aking maranasan, yan ay ayokong kanyang malaman. Mga araw na nagdaan, kailan may hindi malilimutan. Mubalik ra ang Gugmang Giahak Drama Edition with Bernie Bitok-Bitok. Kumunag kay gibati sa imong kalawasan, ayaw na paghulat nga mo grabe ang tanan. Mag-asiko ka na, epektibo masaligan, huwag kang nambalatian. Sa Ashigo kompleto ang imong kayuhan. Healthy life, Africa, protektado ka pa. Mag-asiko ka na, epektibong masaligan. Mag-asiko ka na. Ashigo Herbal Capsule og Ashigo Plus Herbal Coffee. Masaligan og epektibo. Mga ka-Ashigo, usa na usab sa atong igsuon nga nakagamit sa Ashigo Herbal Capsule. Ang natabangan og naayo sa iyang balatian. Atong paminaw. Nanay pakulan. Tapos sir, may sakit po sa kasing-kasing lugar na akong ibate.
Ngayon na po siya sa kuhan, isa kapan. Usa ka pa di mong nainom, nakita ni mo ang libyo? Oo, nalibyo. Ano nakasulti mo ka na ilibyo? Kung sari, dati ni mo nga wala pa kakainom mo, sige bati sa bulawas. Kapoy. Hanga-hanga. Oo. So sa napulo lang ka kapsul, ang 30 katuig ni mo nga sakit, na tabangan lang sa napulo ka kapsul sa, usay mong ginom? Asigo. Asigo, wow. So kung anaay mga naminaw na to, kung sa may imong i-recommendar nga to kanila, nga ilapo pag-inomon. Magkuhan lang po nila nga mag-inom po sa asigo, kaya makaayo kayo sa mga sakit, yun sa nasakit ng ibati. Ashigo Herbal Capsule ug Ashigo Plus Herbal Coffee. Masaligan og epektibo. Mga ka-Ashigo, usa na usab sa atong igsuon nga nakagamit sa Ashigo Herbal Capsule ang natabangan og naayo sa iyang balatian. Atong paminaw. Pangalan ni mo? Bitabol. Taga-Villanueva. Kisa yun mo sa Asigo? Akong papa. Kasi inom niya? Asigo Capsule o Asigo Kapi. Okay, so kung saan sakit sa papa ni mo rin? Kuhan siya kanang iyang dugo bitaw kay 90/200. Mulang mao yung mong maintain siya, nadala naman siya sa hospital niya. Hindi na siya kakuhan, hinay kay siya mulakaw niya. Mao na mong maintain karon sa iya, karon nakalakaw na siya. Kung saan nakatapos siya? Asigo. Tinood na? Oo, tinood yun. Promise na ang tinood sa langit. Tujud ka nga miracle ang Asigo? Nituod yun ko, kaya naulian yun akong papa. Kung adunay mga masakit nun, sumasama yung papa nga di nakalakaw, so may ingot kuminda sila. Moinom sila og Asigo. Kay makatabang yun akong papa, naulian yun. Napamatudaan nga masaligan og epektibo gayon ang Ashigo Herbal Capsule ug Ashigo Plus Herbal Coffee. Busa kung ikaw adunay balatian, sulayi ang Ashigo Herbal Capsule ug Ashigo Plus Herbal Coffee. Pamalit sa inyong mga suking butika. Himsog nga panglawas, batasala ang pag-inom sa VG Soya Coffee. Aniya si Dr. June Iyana, Doctor of Ministry of Naturopathy. Higala, ang kahimsog sa panlawas mo ay isa sa pinakabahandianon nga gasa. Atong ampingan pinaagi sa pag-inom sa VG Soya Coffee. Non-caffeinated drinks gikan sa mga pinili nga sangkap sama sa soya beans. Ang soya beans isa sa mga orihinal nga kalanon nga gituga sa atong magbubuhat Genesis 1:21 mga kalanon nga gikan sa tanom. Ang soybean na ilang adunay taas nga nutrisyon ug isa na niini ang isoflavone compound nga magamit sa ato lawas sa paglikay sa mga balatian sama sa heart disease, cancer, osteoporosis ug uban pa. Ang taas nga fiber niini nga makatabang sa pagpanormal sa blood sugar, hypertension ug makaayo sa ulcerasyon ug constipation. Gisagulan sa wheat, corn ug psyllium husk ug gipalambo pinagi sa mga sangkap gikan sa ampalaya, malunggay ug mangosteen fruit extract. Kini nga kombinasyon sa mga tanom garantisado nga makatagbaw sa panginahanglan sa ato lawas aron malikayan ang mga balatian ug magpabilin diha sa kahimsog. Kini si Dr. June Iyana, Doctor of Ministry in Naturopathy. Magaingon, himuang medisina ang imong kalanon, batasana ang pag-inom sa VG Soya Coffee. Himsog nga ilimnon, himsog nga panlawas. VG Soya Coffee. Ginama sa B-Money Partners Incorporated Wellness Products. Miramax, Miramax, Miramax. Grabe gyud kagahi. Pwede cute ka lami. Miramax, Miramax, Miramax. Ang banag asawa. Balik ang kagana, di bastang maluya. Miramax, Miramax, Miramax. Hello mga bana, malipay mi nga puutan mo. Mapinagkaon, wala mo'y bisyo. Sakto ang inyong remittance para sa atong pamilya. Pero dili lang diha kutob. Dunay espesyal nga kalipay nga among gipangita. Di ba mga asawa? Maunang maglagot gid mi. Sa panahon na kami manguhit, unya kamo dayon ragtakilin. Feeling namo nga dili na mi gwapa, dili na mi humot, dili na mi lami. Di ba?
makapawala og self-confidence. Busa, aron haruhay ang panimalay, way talikdanay. Ha mga bana, og aron kondisyon ka, sundugan ni siya. Tinuod na mga pare, doon ay pinasahi nga responsibilidad kitang mga lalaki. Ang problema kay dili na makakaya. Sige, kini ang tumara. Biramax Capsule! Wa na ilangan-langan, tumar na sa Biramax Capsule! Ani ana ang sumpay sa atong istorya sa gugmang giahak Drama Edition. Kauban si Bernie Bitok-Bitok. Usa sa mga dahilan nga anong di na mo tindog si Junior tungod sa stress o anxiety. Dili sa edad. Muna na iuban mo ingon, ignong ko nila nga, di na ko kailangan na ng Biramax burn kay di pa man ko tiguang. Sa mga busy nga mga bana, sa mga busy nga mga partner, mga busy nga amahan, stress sa trabaho, stress sa City Hall. Sa pa, stress sa negosyo. Ana. O sana sa mga dahilan, stress sa kota. Mo nang bisag inyong bata pa, 40 tahon pa, matingala ka, kumanguhit ka, muragwaman. Wa na may gana. Dili tungod na sa katiguan, tungod na sa stress. Anxiety. Dagay gadagan sa utok. Nagproblema kay Byron nun na, grabe na pong Byron nun. Na po yung nag-PM, nagningil na po sa kuan, monthly. Salon. Jesus, Ginoo ko ano eh. Saan mo pag-una-una og mga labing-labing nga problema ka naman. Kung ang uban gakalipay kay pizza, kung pizza 30 ting sweldo, ikaw gakalipay kay kung pizza 30 ting bayad sa loan pod. Masa man ni true to life story ba ni? Mo na ang kailangan ta mag-Biramax capsule. Di ka mabalaka kay all natural ingredients, herbal ra kini. Ang usa sa ingredients sa atong Biramax ang horny goat weed. Mo ni siya magpahatag og blood flow dito kang Junior sa mga kaugatan mo nang mubarog. Aduna po ni siya red ginseng. Ang red ginseng ang nakalamian ni maka-reduce ni siya sa fatigue og stress. Kay ang red ginseng adunay anti-fatigue ug anti-stress effect. Og ikaduha, ang red ginseng makahatag og energy, kusog ug makawala sa kakapoy. Mao nang perfect formula gyud kay ning Biramax. Busa katong mga nag-order sa Biramax, ga-repeat orders gayon. Wa may problema. Di ka gapalpitate. Herbal ni siya. Natural. Basta kay sabot lang ta pag mag-inom galing mo og Biramax capsule. Ayaw mo inom og hubog mo puno kay mog alcohol sing lawas kay ako sultian ta mo dan di gyud na mo effect. Mas maitong kanang after na kanikaon mga after 1 hour or empty stomach ka kana mas effective. Ta tumari og hot water. Ha? Ang sabot nato pampagahi ha kung gamay-gamay gyud. Maglaruay tadaan ha. Ang Biramax garantisado magpagahi, magpabarog. Pero kung gamay yun na, di na mo na sala ha. Busa mag-Biramax capsule! Biramax! Bira to the max! Nganong ipaundang man nimo ni atong sugba-sugba sa gabi nga kusog naman kaayo. Mas gwapo pa atong kita kaysa kana atong tinda-tindahan. Ah, di ko ganahan. Kaya dagang kay lalaki ga alirog-alirog nimo diha. Ganahan po kay ka. Ano maganahan ka magsugba-sugba nga mubok yan na imong shorts? Tausahay, luag kay imong t-shirt o niya magduko-duko ka. Ganahan kay sila balik-balik noon. Napay uban dia nga usara ka barbecue ang paliton tapos ituslo sa sauce tapos supsupon ra ang sauce tapos ibalik na pug tuslo ani klaro ni. Duda ko burag dili gyud ang baligya ilang gusto murag ikaw na gid ilang tumong ba.
Ay sus, ay mura man naman problema. Sige ka bala ka mag-jacket ko sunod. Ang ako manggod may nalang dugang kuan ba? Dugang income o kalingawan. Ay sus, income pila ra may income ana. Kaya ra man na sa tong sweldo. Undangin na kanalang tindahan ipabilin. Sus, ay. Nga namang yung kaing anak man ka. Pero nisugot ba ako nga muundang sa kong trabaho kay muingon ka nga gusto nimo nga nara ko perminti sa balay. Ta okay ra nga magnegosyo ginagmay kay para at least naman lang lugar kay makakuan na ikalingawan. Karon noon nga okay na akong suba-suba matagabi eh. Di na po kaganahan ka na yung mga lalaki. Unsa lugar mong gusto, babae rin mamalit. Kabalo ka. Kundi, bisa kung saan nilang diskarte dia, kundi yung kumupatol, wag yung mahitabo. Unsa gug kagod. Di ko ganahan lagi. Undangin na nga negosyo na. Undangin na. Dili na ko ganahan, anak. Di ko ganahan. Ihatag na selain. Di ko gusto. Gusto ko nga narakas balay. Okay ra, tindahan na lang mo, tindahan. Gusto naman ni mo ipasara. Undangin na imong pagbaligya-baligya da. Kaya muradaghan na kay gatambay sa tubangan sa atong tindahan. Unsa may problema sa mas may kalin ng gatambay sila kay perminti sila mamalit og bisag unsa. Soft drinks, ice water, mahalin ta sigarilyo. Di ko ganahan kay murgi ganahan naman sila tambay da no, magsisustorya nimo. Sus, oy naramang ko sulod sa tindahan. Kapoy kay di ko ganahan ng mga anak nga murag ng dudag yung ko nga kanang mga lakiya murag lahi ilang tumong og tinguha. Teko kay ganahan sa din ka. Ganahan sa din ka mamino nilang mga joke-joke magsisya ka katawa-katawa. Mo din ang usahay pag mutis ko nimo manawag dugi ka ka-reply kay mo siguro na basi grabe na kay imong entertain ana atong mga kuan diha. Imong mga atong mga silingan diha. Na-over naman ka Mas maayo galing ni karon kay kita na lang nabilin nga tindahan kay sa pikas nagsara na to kay naigo sa roadway dining. At least kita na lang nabilin kita tanan tao din na sa ato gasaling mo nang ni-increase na atong kuan. Madugang pagkalintan ako mga bugas. Bahog sa manok ug uban pa. Takaron ni mo na may paundan sa naman ka di ko ganan. Burnahin mo na ng tambayan dahil sa tubangan dia. Matag-uli na lang ako. Munaka dia nagkuhan ka dia sa istorya kanila. Pero may nada ninyo na. Ay sus, ako duda. Pero di na ko ganahan ni style ni mo ba nga morag siloso na yung kayo ka ba? Naramang ko diri sa balay. Narapo ko sa sulod. O sabay nakadaot ana ang ako diri nga nako'y kalingawan. Kaya ako'y trabaho. Ug may pa kuha na ipang-dispose na ng mga pamaligya da. Di na ko ganahan nga mamaligya ka. Gusto na ko nga naragyo ka sa balay. Wa kay laing buhaton, manghinlo lang ka, diya lang ka sa balay. Waswasi lang na perminti imuha. Maura na akong gusto. Ayaw na. Di na ko ganahan ani. When there's no getting over that rainbow, when my smallest of dreams won't come true, I can't take all the madness the world has to give, but I won't last a day without you. Naboard na ko. Ikapoy na ko ning panimalaya. Tanan mga kanto aning balay ako nang gikit-kit. Ako nang gilabhan, ako na tanan gihinloan, wala bisag asa, bisag unsa na lang, sige na lang kog rearrange ani itong salaset. Sige lang kog rearrange ani asa ibutan na itong TV, ibutang ko na sa alcoba, kadugayan ibutang ko naman is gawas ni. Gikapoy na ko. Sabi na kay reklamo nimo. Kung imo na magkaya, kisa may sa imo nga magsigag hinlo, lingkod lang gud agod. Tanaw lang kag TV, Netflix, tanawa tanan series dia. Sabagay, tagaan ka kag soldado bitaw ko ana dia. Gusto na ko nga dia ka, hindi ko gusto nga napay lain pa nga magdul-duol nimo na ibang mga laki uban pa.
Naod sa man, ay, gimo naman nung ko ni mong piniriso, ani. Di ko ganan, ani nga, feeling ako barang inotil ko. Gusto na ko nga napo ko'y buhaton. Eh, nalagkabala ka lagi. Di rakas balay. Di ko ganahan. Muli sa ko sa amo, ah. Unsa? Muli sa ko sa amo, ah. Dito sa ko, mabuang ko dire. Basi ko niya, mulokso ko stolay aning kalakiha. Ikapoy ko dire. Gipaundan ako nimo sa akong alakart, gipaundan ako nimo sa tindahan. Magusara ako diri sulod. Oo, nindot. Walay igang, nay aircon, gwapong kinabuhi, pero murag boring. Di ko ganahan. Mauli sa ko eh. Mauli sa ko, murag di na ako kasabot. Mauli sa ko sa balay. Kapag ako ay nagmahal, isa lamang at wala nang iba pa. Brother Bernie, bitok-bitok. Umigaya ka lang Niuli ko sa among balay. at gagawin. Ewan ako kasabot sa akong gibati. Ngano'y nga ni man akong bana. Tumingin ka man, Buragay mo naman nung kunyag piniriso. Oo, tinuod. Wa man ko'y hago nga trabaho. Na may pagkaon ng refrigerator. Di panpod ka kaputol ang internet. Naman po'y Netflix. Kung ang ubang tao mo ingon nga ayahay kong kinabuhi apan para nako murag feeling nako inutil kay ko. Lain akong feeling nga murag wa ko'y gibuhat. Burag feeling nako na sobraan ra po na. kahit di pinapansin Naigugma ko sa akong bana. ko, Pero saan ako pagsulti niya? mahal, Kung saan ako pag-convince niya nagmamahal ng tapat. na gusto ko magtrabaho. Bakit nga ba mahal kita Please sulti ko sa akong anging buhaton. na may mahal ka mang iba? Ba't baliw na baliw ako sa'yo? Hanggang Okay, sad. kailan ako magtitiis? O bakit nga ba? Shout out diha sa tanan mga asawa nga pirmintira na sa balay. Maoray ginabilin sa mga kuan. Miski ako galing ganahan ra kay kupon nga. Akong asawa nara pirminti sa akong kiliran. Yes, yes. Yes, yes, yes. Ipaundang yun ako kong asawa sa call center. Ano man ang Kaya mas ganahan ko nga nasa pirminti sa akong kiliran. Yes, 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 yes. tingin ko sa'yo? Antol karon siya akong pirminti kauban. Bisag sa City Hall uban siya. Ganahan ra po ko. Buong buhay Pero kani pong ingani nga bisa naman lagong tindahan o alakar murag wa na pod gipaundang bro na over man sad ni. Murag na OA ra sad ning banahan nila. Di lang ko gusto manag-an pero usahay ra ba kanila bang mga bana nga masobraan kasiloso. Binuhatan. Dagang gigoy kaila nga grabe kay kasiloso. Moda ito, kung kinsa to'y grabe kasiloso, moda iyang binuhatan, moda din siyang advance kaya siya mag-isip. May gulit kan. walang sumbat na maririnig. Well, wa man mi kailagod sa imuhang bana, Jen. Ang iniwang saksi. Pero tama imong giingon, medyo nasa kay mga nasa ni mga ana effective sa nang nga mga style nga medyo na mga pina-rebuilde ang mga asawa ba. Ang problema ba kaya ba nimo na panindigan imong pag-rebuilde? Kaya basi unyag anaan na pug ka. Hubuan lang kasi mong panty wa nabigay na sa. O sino sa nang nga medyo bungol-bungol gamay ana. May mahal Nga naman sa nga magsugba-sugba man ka nakapuok magag-shorts og luag imong t-shirt. ako sa'yo. Sunod, nagkuhan na ka, sitawa ka na. Ito bitong sa COVID sa una. O sunod, mag-jacket ka. Naka-hoodie rin, tabunli, naka-mask, ana, para way makakita.
Oy, kamo mga bana sad ba na over na sad mo. Kamo mga bana, kung sexy inyong mga asawa o gwapa, sagdi nga ipakita po na sa katawhan. Sa bagay, sexy bitaw, tinood man po. Ang inyong badlongon, kanang inyong asawa nga gapok-pok og shirts, tapos daghan day pali-pali ang tiil. Gapok-pok ang shirt, tapos bakang di ay, ana. Orang inyong mga asawa nagpokpok og short tapos way angay burag laing yung tanan ng porma kana pwede mo man na inyong badlongon pangingana lang ga. Pero kung napoy ipakita inyong asawa sexy man sad ay sus. Kana inyong asawa kung loyal gina sa inyo habi sa pagkinsay mo dola na di gina mo sus mo. Loyal gina sa mo tagday ang asawa. Angayan man ka gwapa man ka hamis man ka sagdi. Ana tirada di ha. Kamusan mga banaha mo, mga hangol sad mo ha. Ay kabalaka, kotobra na sila tanaw, imo ginatanan. Diba? Wait sa imo Jen, okay ra sad na nga medyo ano ka, medyo rebuildy gamay. Okay, ignagid siya nga kailangan jud ko og trabaho kay murag lisod ni watay lonely kay tani ma-depressed ani watay kalingawan, ha? Okay? Ingat mo tanan, I love you all. Bye!